Philippines, good evening. Maayong gabi sa Tibok Luzon, Visayas, Mindanao, up to Sabah. Naimbag na rabi, masantos yung salabid si kay amin, Maya, Pabengi, Keka, marahin na banggi sa Indugabos, maupay nga gabi, haiyong tanan, buenas noches, di sa nato kalimtan, mayad-mayad nga gabi, Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ako si Erik Espina, ito po inyong programang Republika. Well, tonight, we're going to be shifting from politics and the usual fare of current affairs. And because of our coming All Souls and Saints Day, we're going to turn religious, something that is more on the level of our conscience, our spirits, especially for majority of us who are Catholics. And so we're very fortunate tonight to be able to discuss with us Reverend Father Eli Suico, who happens to be from Bourbon. The family is from Bourbon. And happens to be the chair of the Commission on Family and Life. So, Father, good evening, maayong gabi. Good evening, maayong gabi tanan sa mga televiewers na to. Thank you for inviting me to your program. Yes. Then thank you also for the televiewers, no, because naagid kanunay mong nagsuporta. Okay. Mo gyud. So Father, ang usa nato dito kiuning kabahin sa kuan, no, kanibang All Saints Day, All Souls Day. Kuan lang kaning siguro gusto mahibaw-an or people would like to find out what is basically the Commission on Family and Life. Okay. Ang Commission on Family and Life is one of the commissions in the Archdiocese of Cebu. And it is being tasked by the Archbishop to take care of the Family and Life program of the Archdiocese of Cebu. Of course, no. Daghan na kayo karong mga tao wala na pagtuo sa sakramento, sa kasal. Daghan na kayo mga problema sa pamilya. And because of this, ang individuals also nagka-problema. Tungod kay if natin dysfunctional family, dysfunctional sa individuals. Nya kung dysfunctional individuals, dysfunctional po ang society, ang simbahan, o bisan kani ang society. Kay mo na siya hinungdan ngano nga atimanon gyud ang pamilya. Atimanon gyud kay pag-atiman sa kinabuhi. Mo na ang Commission on Family and Life sa unang panahon. Ito daghan kay mga there were so many priests then that who called Commission on Family Life. Yes. But it was being corrected, no, by the CBCP or by the Catholic Bishops' Conference of the Philippines nga kinalang include mo And life. family and life. Oh, because I was about to ask that question eh. I remember the Commission on Family Life lang ni siya. And then nahimong end life. And life. What is the dichotomy? What's the difference? Tungod kay gipasabot na siya, it's not just about family life, but it's about life itself. Okay. Tungod kay imong tan-awon nga ang family is there to protect life. Life created in the image and likeness of God. Which is mao na siya karon ang problema sa atong katilimban sanglit na may buot gyud mo guba sa tao, no. Tungod kay di sa ganahan nga ang tao mahimong image and likeness sa Ginoo. Di sa ganahan makitag presence sa Ginoo. Mao na nga as much as possible in order to destroy this life, then they have to destroy the family. Tungod kay diha man sa pamilya naaman sad magpuyo unta, magdako unta ang bata, magdako sa katao, isip larawan og kasama sa Dios, isip image and likeness kay diha sa pamilya naaman ang communion, which is mo na siya ipasabot sa image and likeness of God, kanang atong the capacity for communion. When you talk about family, klaro man kayo ng family, no? What about life? Ang That life is very crucial. Oo, kay ang life good mo man say ang life na naas mata-usa nato. Life na anako, the life that is in you, the life that was in our forefathers. Usa man nakakinabuhi, kinabuhi mis Ginoo. Ngayang ipaambit nato. Mo ni nga kini sa mong kinabuhi, kinahanglan siyang atimanon kay atimanon sa pagayo tungod kay ang tuyo sa Ginoo niini mao nga ang tao unta makaambit pud siyang kalipay. It's not just being a steward para sa uban, mura man tuog pagka-steward lang ang tuyo sa Ginoo nga nang ibuhat ang tao. Pero mo sa taon nga ang Ginoo tungod sa iyang gugma, ganahan sa siyang
mo share sa iyang kalipay ngadto sa laing binuhat. O ang laing binuhat nga masuod niya wala may lain kundi ang tao. Mao na nga ang iyang kabuton ang tao magmalipayon gyud. Una nga ang tao sa diha nga ang tao magmalipayon nang nindot kay ang pagpakiuban sa Ginoo, no? Which is mo ni say sagad gid mahitabo nato. Kung naalang tas kalipay, mapasalamaton tas Ginoo. Pero naagid tas kagulanan, ala basulon sa itong Ginoo. Although dunay mga tao nga nahibaw sila nga sa ilang kagulaanan was lain kadangpan except God. Except God. Ako ni pakutanan nimo, Father, no. Dugay na gug kang kwan. Pare, no? So ma-notice ba nimo or matikod ba nimo nga murag ang mga problema sa tao sa pamilya o sa ilang kinabuhi nagkaanam mo kagrabe o nagkaanam mo kadaghan? Nagkaanam gyud tinuod sakto kasi observation, sir. Oh. Tungod kay gikan mo guni sa gitawag ba og ang atong contraceptive mentality. Okay. Ang contraceptive mentality sa mga katawhan karon kay di biya buot ang mga tawo nga daghag anak. Okay. Kay matud pa the more children you have, it means more mouths to feed, More problems. and less time for work. Yeah, less time for work sa tupaw na kay kwarta. Yeah, daghamit ang mga ginikanan karong panahon na nga who also experienced the difficulties in life before, hardships in life, no. Let's talk about material things. Ano na ingon sa di mi ganahan gyud nga unsay among naagian kalisod sa unang panahon, maagian sa mga kabataan. Which is nindot na siya in a certain sense. Pero magrabihan na gani, mao na siyang panahon na nga mingon sila unsa mo madaghan kag kwarta, unsa mo magka-support mahayahay mong bata. Kinahanglan nga gamay ra siya. Kay kung daghan gani wala man kung daghan sa Ginoo na daghan timanunon, daghang problema. Una nga aron lisod man pag-control internally na may external nga pag control. Muna nga mas mopabor ang mga tao sa external control, which is now the use of contraceptive devices and methods. Once gani ang imo ganing gamiton ang contraceptive devices and methods, labing siguro imong giguba sad ang the nature of conjugal love, which is matud pa the total giving and the total and mutual giving and receiving of one another. Total and mutual giving and receiving of one another. Kung imo na siyang, if you destroy one of that nature, of those natures, no, labing siguro ang gugma sad maguba. And then if ang gugma naguba, guba sad ang tao. Mo ni siya karon panahon nagkaanam og kalisod ang atong panahon. Especially, I was once director of the minor seminary sa Pope John III Seminary. Ako sa nakita Manila. Dili sa ato sa Cebu. Okay. Ako na nakitaan gyud sa una nga ang sagad taon sa mga bata nga dagko problema sa seminaryo katong mga bata sa mga dunay dagkong problema sa pamilya. Okay. Mo gina doon na say correlation ba? It affects their lives. It also. affects their lives, no. Mo nang ako one time kani dihay akong ikasab-an nga seminarista kay mura ba og grabe na kay iyang wrongdoing ba. Di na tayo misdemeanor. Kuan gito. Grabe na gyud. Pero sa ako sa gitawag, ako sa ina ko ngano yung nakaiba ba kag unsay gibati sa imong mama ini? Ningon bitaw sa kalit nga wa mo koy mama father. Ibiyaan mo isong mama. Kanay mo na ba nga attitude? Naluoy ko niya nga ako hinoy na ngay pasaylo niya. Tungod kay eno nga unsa siya ka wounded andang panahona. Nemo na nga being director of that minor seminary, I had to relate to him nga naday mga tao na nga sa forgiveness gikan niya. I'll ask you, Father, no? I mean, in all your many years, no, as a priest, have you noticed that sa imo pag-practice nga murag there are now in this generation more non-believers and is evil increasing greater? Grabe gyud kay sa ako na yun, once gani you destroy the nature of love, you destroy the human person. Okay. Kung i-destroy mo the human person, mo na mas muhari na ang dautan. Of course the devil would kana murag as if it rains, no, kay dili mo gina mahitabo. Dili mo gina it rains kay ang kuan. Pero anyway, ang akong nakit-an nga problema gini tungod kay nagrabe na ang materialism sa mga tao. Materialism. Consumerism, no.
Nya mo na nga tungod sa materialism, daghan kita morality karon morality to situationalism. Nga mo bitaw ka nga depende mo situation gud. Ningon ani ko na ini tungod aning sitwasyon na. Which is sauon niya sa relativism o sa moral relativism. Relativism, yes. Moral relativism is nga okay, imo na siya experience ya. Yes. Dili mo makapahilabot niya na. As if ba ang experience is isolated ni siya sa sa katao. Nalimot ba ang experience should be always understood also in the context of other experiences. Romana say dakong problema tong na kita tungod sa sobrang materialism na kay ang panlanaw mo sa tao gud nga the more you have, the more you are. Silbi kung na kay daghan, malipayon ka, kay sikat man ka, mas tinabod man ka sa mga tao. Niya mo na hinungdan sa nga ang mga tao mo dangob gyud sa kanang gitawag ni John Paul II. Condemn ni John Paul II sa iyang veritative splendor, the splendor of truth, no? Kana bitang consequentialism. Consequentialism. Okay. Consequentialism or proportionalism. Okay. Maramag, di ba, doon naman ang morality na ito, the end does not justify the means. Yes. Pero karon, Pwede na. Mo na gi-condemn ni John Paul II, Saint John Paul II sa iyang veritative splendor tungkol kay nagagrabe naman ang mga tao nga bahala na siya, sayop na siya ang kini siyang act. The goodness of the act no longer depends on the act itself. It depends now on the result of the act. If the result of the act is good, therefore it is good. Therefore it is good, even though the act is bad. It's evil. Is evil, no? Or if the result is evil, even though the action is good, then that action is evil. Kaning moral relativism, Father, if I remember, this has been how many centuries of debate ni? Grabe between universal truth and moral relativism ni siya, di ba? Grabe, nakagrabe. Pero ang problema tungkol sa praktika sa tao, practical na kayo. Grabe ka practical ang tao. Mao na yung problema gyud kay labi na if you confuse morality with practicality. Kaning moral relativism murag is equated with personal joy. Mao gyud. And then actually kaning mga personal joy murag egoistic ni gana. Maigo po ning moral relativism, Father, sa kanang mga giingon sa mga LGBT community nga, well, this is my truth. Paminaw lang nato. This is my truth. I'm in love. This is the best form of expression of love. Nginana ba? Kadungog naman ka na, no? Muna ilang pirming chorus, no? Tinod, sir. Pero ako sa giinan nga, yes, that is the truth, but then just try to look at your bodies ba? Because the truths of our human person also are expressed by our bodies. Correct. Mo na mahisgot tag fullness of the act, no? Like for example, kung mahisgot ka og may ilang gisgot na is conjugal love magina or mahisgot same sex partnership, same sex marriage. Wa mo gislaling gisgotan ang kanang gigabahin sa conjugal act, no? Ang pangutan na magod unsaon paghatag, how can you give yourself to the other who does not have the capacity to receive you. Okay. If conjugal love means the total and mutual giving and receiving one another, how can you totally give yourself to the other if that other does not have the capacity to receive you? Mediated with the sexuated bodies ba? Okay. What you're saying, Father, is that they are unable to procreate, which is actually the nature which God created us. Sa magbabalik po ng Republika. Okay, we're back with us in Republika. We're still talking to, of course, Reverend Father Eli Suico. So, Father, do you notice increasing number of, how would I call it, nominal Catholics, unbelievers, atheists, agnostics, and then maapil na nimo, there are those nga murabag mag-devil worship, hasta Illuminati na pa. Naanata no? Karon dili more expressive sila ang mga Illuminati o ang mga Freemasons sa ilang practice karon. Pero imo na makitaan nga daghang gyapon musimba.
Pero problema lang sa itong mga musimbahay is that they just want the worship but they do not want the formation. Okay. They do not want the teachings of the church. Oo. Mao na si problema tungod kay ang ginay dichotomy between sa imong religion o sa imong morality. Oo. As if ba nga ang imong pagpakiglambigit sa Ginoo, your relationship with God, does not matter sa imong relationship with other people, Okay. or how you bring up yourself, how you actuate yourself ba. O man na say ato nakita ang problema man daghan gyapong manimbahay. Di ta mayon nominal Catholics tungod kay nominal Catholics Katoliko man sa sangan, pero kanang yung mga tao nga naa mo simba gyud. And yet in terms sa mga sa morality, they have their own morality nga lahi na sa ipang tudlo sa simbahan. Kay lagi giniingon man nga kanay na yung father, kanang okay na siya. Pero mo siya akong buhaton. Hilabi na akong kanang bitawng naabitaw sa kalisod. In certain situations ba nga, wow, usahay, wa mo gani matubag po sa simbahan. Ni siyang pangutana nga, how can the church now become more relevant to people who are seeking for fullness in their history. Mo man siya usahay ang pangutana gyud nga nakalimtan usahay pagtan-aw simbahan. As if nga ang kami simbahan hatag lami kun say gusto na mo ihatag ato sa mga tao. Was mo tanaw bag unsa gi panginahanglan sa mga katawhan, ginamit na ang pagtulo ni Kristo unta para magiyahan ang mga tao how to become happy. Kay in the end, no? Kung sabi itong ipagkita na kalibutan na, it's not money. It's the happiness. Kaya mag-unsa mo nakakadahang kwarta, pero nakakalipay. Mag-unsa mo siya sikate ka, pero nakakalipay ba? Mag-unsa mo siya gamahanan kay ka, wala nakakalipay. It will make you just become more depressed sa imong kinabuhi. No? Pero gipredict ni this was all predicted by the Bible, Father, no? That the world will really become no? Oo, pero magkagrabe, no? Magkagrabe siya, pero ang mo na giyon nga ang Ginoo naa magyud siya mo padayon gyud siya kay matud pa niya nga muanhim sa aron pagluwas sa mga mutuo kaniya. Silbi mo na siya nakanut ba kay there is always hope for us. Pero tinuod ba na, Father, nga mas buutan ka, mas daghang i-assign si Satanas nimo? Most probably kana siya ako tungod kay di mo nga malig-on ka sa iyong pagtuo, di mo ka sunggalon pod sa dautan, no? Pero ako sa gina nga di mo sa kang sunggalon sa dautan, di mo sa kang lig-onon sa Ginoo. Mas moduol pa ka sa Ginoo. Oo, manang di mi ka mawagtangan ba sa di ka angay mawagtangan og ganang pagsalig ba sa Ginoo. Kay mao man akong giingon sa mga tao, padre nga naman padre nga sa unang panahon nga diin wala dili pa ko duol sa Ginoo. Nganong hayahay mo ko sa kinabuhi. Pero karon nga doon ako sa Ginoo. Nagkalisod niyo ko. Mato akong gitubag ko nga actually dugay kita ka magkalisod unta. Pero gi angan-angal sa Ginoo bagay you have to undergo that situation. Pero gi angan-angal sa Ginoo tungod kay hibaw siya at that time nga you were not that close to him. Magwala giga, makaluluoy kag samot. Manayang gipaabot nga karong panahon na in his time yes nang gihatan ng problema nga yang gitugutan nga kanang problema hay imo ni madawat. Kay hibaw sa lig-on na ka. Nakoy mga kaila, Father, like akong sister-in-law, kay I don't know, maybe it's generational on their part. Ang akong pagumangkon, makakita og espiritu. Akong pod, cousin-in-law, di lang siya kadungog pero makadungog ba. And laging nagstorya lagi may ingon siya nga the more you pray for somebody else's soul to be closer to God, the more you will face challenges. Yang na-notice na nga there was a time nga nangadji sa akong mama. Muto ka, Father, nga gihampak yang tiil pagkatug niya. Manginana ba? So that's why I ask you that question. Kung mas duol ka sa Ginoo, murabag mas kuanon ka sa yawa. Tinuod na siya. Tungod kay ang yawa lagi di magid sa buot nga tao mabalik ka to sa Ginoo. Mo lagi. Kay dako siya kasilag sa Ginoo. Unya di man siya kapapahawa sa Ginoo kay pildim gid siya. Under mo gid siya. Under gid siya. Wanang pili man niyang mapapahawa ang tao, which is the presence of God, the image and likeness of God. Because he hates God, and then because he cannot also since he cannot also take God's presence away from this world,
Pero iyan man nasuwayan nga ang presensya sa Ginoo din sa kalibutan ng maong tao, iyang mapapahawa man. Mailad man niya. Pagkatalo naman tika, Father, no, kay ikaw may chair sa Commission on Family and Life. Unsa may mga challenges in terms of the family? And then what are the other challenges in terms of life? Okay. Ang problema karon sa pamilya, ang challenges yun karon pag-ayo, mao ni siya. Ang pagpasabot bitaw sa mga tao nga yes, it's true that money, material well-being is very important in our life. Pero you have also to remember that the passing on of the faith to the next generation is also that important. Unsaon la pag timbang-timbang ning duha ba? Unsaon na pag equalize bitan ni siyang maong tulubagon. Kay tinuod na nanginahanglan mi gitaw mga butan ng kalibutan na. Pero at the same time po kinahanglan sa ipasa nga dos mga anak ang gitaw og ang faith. Mamanang ningon ang mabutan na yung mga sutupapa nga the crisis of morality that we are facing right now is just a result of the crisis of the transmission of the faith. Okay, kung ang mga tao, mga bata ang ganyan pagtuo, wala sa sila gilak pong morality. No? Wala siya problema itong itubang. Ikaduhan itong itubang karon tungod ini, daghan kay mga tao bitaw nga grabe ka depressed, manang daghan suicidal cases. Apil na ninyo, Father, kanang on family and life po? Apil na siya. Namo mabitaw na nga doon na sa mga counselors nga mo ni akong gihangyo sa mga kaparian sa atong Archdiocese of Cebu. Nga unta magbutang kita og mga family and life centers. Nya ako katong gibutangan nga ato gibutangan John Paul II Family and Life Center gyud para doon natin branding ba. Nga every time bisag ako di ko tagadhan parokya ha. I am so depressed that I am so depressed. Kita na John Paul II Family and Life Center makaduol ko din pita. Mo nang doon na gini say kanang opisina gyud nga iya ha nga lahi sa mga office mga kuano mga organization simbahan. Kay kinahanglan dunay muman gid ana kada adlaw. Kay para unta dunay mga tao bitaw dunay kadaghanan og asas la paingon. Kay uban dunay mga tao nga masulbal kita na di na kay dako untang problema ha. Kun dunay pa sila kasumbungan, nga kasaligan, nga dili bitaw mo yaw-yaw nila. At least na mo gusto lagi maminaw sila. Mapikpikon sila. Pikpikon sila. Ay kabalaka. Tinuod na kay problema pero tigaan-tikag mga solutions, no? You just choose among the solutions kay ikaw mo ultimately ang magbuot ng tanan. Na gani ha, Father, nakigingon katong mga una gitawag nila mga kakulangan sa atong simbahan. Kaning in terms of worship, wala tayong problema eh. Wala. May kaitag sa worship. Wala gito problema. Ang na-notice lang nako, Father, and then kay mamina magugo sa kuan ba sa kanabang mga Christian. Ang ako lang na-notice, Father, natay worship, murag, I might be wrong, no? Wa kayo nato gi-encourage kanang murag intimacy, formation, personal relationship with God, with Jesus. Nga it becomes murag muna igingon lagi niya religiosity. So muna na ako man gi-share sa akong mama ug sa akong papasad. Ako man gud is WIS, worship with the family of God. I is your intimacy with your personal relationship. Akong gimerge actually and Catholic and service. Nga if you're obedient, you also have to bring in more of the faithful towards God. So kada WIS mo akong murag ang Father murag kuwangan. We call it formation, no, sa Catholic Church siguro. Pero sa mga born again, they call it you have to have a personal relationship. So, murag pwede nato siguro i-join in ang worship with the family of God, the body of Christ, the intimacy, your personal relationship, and then the manifestation which is your service to God. Which is actually ato na siyang gihatag, no, nga kana gyapon ato nang gi-offer sa mga katawhan. Like example, kana de siyang atong mga Atos Blessed Sacrament, Adoration Chapel. It will give you more time for you to be more intimate with God, no? Tungod kay ikaw mo usay it's wala na tubag-tubag niya na, wala na kay community nga timana na panahon na. Mao na siyang panahon na unta nga ma-develop ang intimacy. Ang ato lang yung problema tungod kay mga Katoliko sagad na to, no, dili ko mingon nga tanan gyud. Nagsalig man gud ta. Nga tungod kay atay sakramento,
murag maluwas na kita. Nalimot ta ba nga ang kana siyang santos nga misa is in itself paradise. Nga naman tungkol kay dito sa paraiso. Doon na there are two trees that are mentioned in the book of Genesis in paradise. Unsa ni mga kahuya, the tree of life and the tree of knowledge, or the tree of knowledge and the tree of life. Kung mo tan-awon diha sa tong santos nga misa, ang liturgy of the word, mo na siya ang tree of knowledge. Ang Eucharist, liturgy of the Eucharist, mo na siya ang tree of life. Ang problema na tungkol kay ganahan ta sa tree of life. Di kita maganahan sa tree of knowledge. Mao na nga ang panahon gani sa pagmis, kinahanglan magdalita sa kinahanglan walay daghan pang mga wali, no, of course. Ang ato sa tupapan ingon man siya nga kinahanglan nga mubuo na ang mga homilies. Pero at least mubuo siya, pero kinahanglan gyud nga undanon. Yes. Substantive. Substantive gina siya ang maong mga. Pero bisa pag unsa ka substantive tungod kay ang tao nag-apas nga kaya mo human na din kay doon pila lakaw ba. Silbi ang atong kinaihan gid is dili kita ganahan sa formation. Mo na nga kay ang atong gituan is more in devotion. Is ato sa masabtan kay ni amanda sa kalugar diin wala kay ang education nato mara og late mga ta na educated gid ang mga tao pipila man to. Mabitan ang problema sa naturon sa atong commission sa family and life kung imong tan-awon sa kuposuri nga to sa gawas, no, sa nasod, sa ubang nasod, ang ilang formation to pati asa. Pero magbuwag sila, dali kay magbuwag. Nga naman kuha sa devotion. No, wa mas sa devotion. Sa ato pod gamay kay ang formation, pero mo last long ang kasal tungod sa devotion. Ang problema lang tungod kay formation, wa say kalipay mo nang it has also caused a scandal to people, especially to the young people. Manang uban may ingon nga sabi ko sa pagkasal na ako maginikanan ni kasal pero mas lamang lipayon. Wala man ang happily united ba, which is mo tan isang tumos kami niyo. Ako, Father, what I do is kuan mo ko, no, ning kuha ko sa mga maayong points sa Christian o sa mga born again, but it made me a better Catholic. Ang ako pasabot, Father, I accepted Lord Jesus Christ as my Lord and Savior, and now my communion is even more important to me. Sa ila wala man na sila communion kay di man na sila mutuo. Ako mas ni grabe na hiyo nang akong pag embrace o paghalog sa Catholic Church. Because morabag now that I have a personal relationship, with more reason I want to go to church and to have mass. I don't know if there's a way to combine both. Nga morabag the side of intimacy or formation becomes more substantive for our people unta. Tinuod nakuwangan gyud sa napita tungod kay lagi ang mga tao is na sa sacraments ba. More on worship sila, no? More on worship, no, pero di wa man sa dayon na nagkuwang ang simbahan pag pasidaan nila. Only ang mga tao mas kampantil na gyud. Okay, naaman mo, na mga sacraments, so we're okay na, no? Okay na siya. Una nga less kayo bisa pa tinuro unsa kanud sa imong ang amo diha sa Guadalupe, for example, no? Ang ato dihang gitawag og atong Adoration Chapel, air condition guna all day long, no? Or mga let's say 16 hours na siyang 16 hours na siya nga gadagan, no? Function. Pero gamay rin kaya mga na. Ang mga na? Sige. We're going to pause for a few reminders, and when we return, we're going to discuss about All Saints Day and what is the relevance and importance of this in our family life, in our Christian and Catholic life, when we return. Nagbabalik po ang ating programang Republika. Kausap rin po natin si Reverend Father Elis Wico, taga Borbon ito. Sariling amin. Siya po ang chairperson ng Commission on Family and Life. On this occasion now, we're going to talk about All Souls Day, All Saints Day. What is the relevance? What is the importance of this in our Catholic life? Okay. The importance of this is that we are being reminded of our destiny. That our destiny is heaven. Mortality na to, Father, no? Oo. Ang atong destiny is heaven because because of sin, we are being expelled from paradise. Yes. And then because God loves us, He has sent His only begotten Son to save us, that we might be back
to His place, to His presence. Mo na siya ito karong heaven. Ang nindot po ni tungod kay we are be reminded nga our final goal is not just to be here, but our final goal is to be there, is in heaven. Pero ato mamakitaan nga while we are still living, in as much as we desire to live a holy life, there are times that we fall. Yes. And then even kani sa Gaudete Exsultate ni Pope Francis, iya ginang emphasize ba nga, there are times that we fall. Ang nindot lang gyud nato tungod kay dili gyud ta mohunong basa gitaw-bitaw og pagpaningkamot nga makabalik ta ba sa atong padulngan. Dili kita tamuwag ta sa atong destiny. Mani nga of course no duna sa atong pagpadayon ngadto sa langit, unya duna man sa justice demands. Unang dili sa tanan nga nakasa dito sa langit. No? Manang duna gito og purgatory. Cleansing. Cleansing. Manang atong i-celebrate ang All Souls Day. Pwede, Father, ng purgatory nga buhaton sa Ginoo nga ang purgatory nimo niya dinis kalibutan Naay panahon nga para dili na kanukuno kayo mahatagan og dako kayo silot sa purgatory. Naagi panahon ngayon na doon na mga tao bitaw nga ang ilang silot dihinipita daan. Kana bang gi-paralyze og sayo-sayo pa ba? Unya grabe ilang paghinusol. And then mana nga ang Ginoo iya ginagihatag kanang kay higayon ng tohana nga dito sa langit. Doon na yung mga tao nga kanang yung gitaw ila ginang grasya sa Ginoo ba. Unya mana nga once ganay sila katong mga atong mana nga karon kay namin sa purgatorio, they don't have the power not to pray for themselves. Ang ato niya namang kita mga buhi, kita yung mag-ampo para nila. Once gani sila maluwas na, they will now be in heaven. Ang mga gitaw sa mga saints na sila sa mag-ampo para itong mga buhi. Manang doon ay communion of the living and the dead. No? Na yung communion of the living and the dead. Of course, sa atong pagkinabuhi ng kalibutan na sometimes, no, especially if you are still young, mura kita dili umatay ba? Tinod, invincible. Invincible ta, mo bitaw na nga kana mga batan-on mga motor-motor, mura sila dili mahandlok mamatay. No? Pero lahi na og pagkaguwang-guwang na ka kay medyo happy to kumatay na. But at least ba, every year we are reminded nga ang kini sa nag-una na sa nato pero kita musunod ra gyud ini. Generational gyud na nga. Pass your papers. Mo gina finish or not finish, pass your papers good every generation. Tinood na siya. Mo na nga kinahanglan mangandam pod para niini. Let us also live with the purpose now. Na we have to be in heaven. We have to prepare, no? We have to prepare ourselves for this kanang next life. Kay kini ba nga life ra ba wala man siya katapusan. Kani second life wa nang katapusan. Wala siya katapusan. Tapos wa katapusan silot kumusipyat. Whether you're in hell o wala katapusan silot tapos. Sa langit sa kawa na siya katapusan kalipay. Yes. Mo na siya kinahanglan atong pangandaman pag-ayo. Mo na nga usahay ang mga tao usahay mga tao man sa in relation to family and life. Kailan kaya po nang pahinubuan mo ang tao ba? Who he is, what he is. Pagkutanon ti ka, Father, para katong mga wala kasabutan nga man duha magyud ni na All Souls Day, napay All Saints Day. Okay. Kaya All Saints Day ato we believe nga katong mga nangamatay nga sa langit. Sa langit, yes. Ang katos lang All Souls Day mo tos lang kabahas ng simbahan pero nasa purgatorio. Okay. So klaro na siya. Kanang All Souls Day mo ni naas purgatorio. Kanang ato gipreklude sa nato ang All Souls Day alang sa mga tuas sa impierno. Kay just in case. Kay ang simbahan nato is we are di ba, the church is holy not because the members are holy are already holy, but it's because we are destined for holiness. Yes. Sa ato pa kung to na sa impierno di man kami mahitabo bang maapil sa langit. Di na gyud. Sa ato ba di ba kami holy mo ato nga na-exclude na ka sa simbahan ng panahon na kung na ka sa impierno. Mara nga mindes tantong buhi pa ta maningkaw to pag-ayo nga di kita ma-exclude sa mga simbahan. So these are the two things that Catholics should remember. All Souls Day is for more or less people in purgatory. Mao gyud na siya, purgatory gyud siya. And All Saints Day katong tuan nas langit. Tuan nas langit. Nya daghan ang uban maglibog magana usay. Mana nga
daghang mga tao mga tanan sa nako, Padre, palitan ka to akong papa ron na akong giampo tuwa na sa langit. Oh. Nya ano gun kay tong pag-ampo? Oh. Kudim na ano gun kay Oh. we are now praying not just for our own our own beloved kanang mga nangamatay itong mga minahal sa kinabuhi ba, no? Kundi we are also praying for everybody. Although the special intention, but the intention is for all of us to pray for all the poor souls in purgatory. Naman na ko nga ang gugma sa katao, if you love the other, it's not just the other that will be benefited by your love, but also the others also who surround that person, no? Panitan ron, ako usa ko ka ulitaw, usa ko ka mananagat, and then so na ulitaw man ko, magkuha ko 3 ka kilo, bastante na para nako. Wa mo kailangan buhiyon. Kung siya nagminyo ko, na nakoy asawa, na nakoy 4 ka buok mga anak, ina ko muundang 3 ka kilo ro kong kuhaon. Kinalang na po na ko kilo, kaya para doon ako ikapakaon sa mga anak o sa akong asawa ba no? Karon pila may, di ba, magkakaon sa 3 ka kilo, pila ka tao. Karon kakaon na po ka kilo, mas daghan ng mga tao magkakaon. Sa ito ba, dili ang imong gugmangan to sa imong pamilya, di lang kini makabenefit sa imong pamilya mismo, kundi makabenefit sa niya sa katilingban. Nga di na situated ang imong pamilya. Maghihapon ni siya, ang atong gugmangan to sa atong mga minahas kinabuhi, makabenefit sa niya sa mga kalag nga naapas purgatorio. And once they would be in heaven, they would also be praying for all of us. Mo na nga kasagad sa simbahan, sa mga simbahan, ang mga pasalamat mas minus na siya kumpara sa pag-ampo alang sa mga kalag purgatorio. Because I know for a fact nga katong mag-ampo pala sa mga kalag, na siya daghang mga benefits po na dawat baya. Father, okay. Para sa wala kabalo, Father, unsa man ang mga benefits sa kanang Like for example, material. They pray for us, no? Because they'll be praying for us. They will pray for us. Material benefits, emotional benefits, no? Tanang benefits ng ihatag. Okay. Sila man sa mutabang na para nato. Ang nakamayo aning All Souls Day, All Saints Day po, Father, is ang Filipino family is able to gather all together, no? Usa po na siya sa generational. Oo. And then maampo nimo tanan nga kuan pamilya, no? Right. No matter how old or how long ago namatay sila, maampuan pa gyud. Correct. Mao na say nindot kay Swerte kay ta, no? Swerte ta sa atong pagka Pilipino ba. Oo. Kaya mga Amerikano murag maglisod og wala. Murag wa sila All Souls Day, All Saints Day, no? Unsa mga Katoliko na may mga Katoliko dito, Father. They don't observe it the way we do, no? Naman sa mga Katoliko, like for example sa Roma, no? Oo. Puno sa cemetery. Puno sa sila, oo. Pero dili gid para sa ato ba. Oo. Nga mura mo sa nahimong family kuan reunion po ni ang kanang kuan kay sa ato biya ang matud pa magkatigong ning pamilya murag naami gini namatay. Okay, ang kanabito uban makita matag na mamatay ani mo na nagkamot to pagay ma-organize mga clan reunion sa tarong panahon na. Pero sa US murag di kayo, no? Wala kayo. Ang pagbisita nila dito murag kuan lang, no? There is no great occasion to remind us about All Souls Day, All Saints Day, wala, no? Wala na intergenerational connectivity na to. Muna, that's it. Wala the intergenerational connectivity which is may kini siyang atong natay mga values ba nga ato man tawag tong ato kinahanglan ato gini i-maintain. Na similar ang mga Mexican sana mo na ilang na Dia de los Muertos po na ila po. Okay, kini ato sa dining mga sagad sa mga observances mga Katoliko po sila sa Mexico. So these are good practices and religious beliefs that we should always embrace, no? Okay, panitan og ang ato lang pag handom sa mga minatay. Ang ato lang sa when we are reminded that we are also going to this destiny nga mamatay ra pud ta. Mo may makapabuutan sa nato, mahisgot tag republika. Maghisgot ta og politics usab. Kun ang tanang mga politiko mahinungdo lang ita nga mga matay ra pud ta. Correct. Mo nang one time itaw dihatoy dihay ningon ako nga ko human mo pangamang no karon akong sa mangamang niyo kay nakonsehal mo. Kay hinumduman ninyo nga ikamatay niyo dili mo arrest ko mo sipir ko to agi mo simbahan. Mo na ako hinumduman ba. Sakto. Kay para sa ingon ninyo ta ang mga politiko kay di mitang mga politiko lang mga konsehal, mga mayor no. Kundi kita
because we're all political body, we're all political Animals, beings. We're all political beings. Mga ato sa hinunuman nga we have to contribute something good to the community. And we can do something, contribute something good to the community if we're just aware nga we are finite. That there will be an end. Pero ang end na to is not the final end. Kundi, it's just the beginning of a new life. Apang tanon ti ka Father kay nag-ampo man ta para sa atong mga kuan no, mga ginikanan, atong mga kuan, mga paryente, atong mga pamilya ug ubang mga tawo nga nangayo og ampo sa ato. It follows nga makaampo sila nato based on what you're saying Father. So that means sa langit kung mag-abot-abot ta, more or less magkaila kita ani. Kanang pagkaila-ila, automatic naman siya kay ang ato para nako no, dinis kalibutan we are being introduced by our bodies. Okay. Ang dito sa langit kay wa naman tay wa to ang labi na kay final judgment man siya. Espiritu na. Espiritu pa to. Pero there will come a time for final judgment, di ba? The resurrection of the body. Kay apil mo sa ang bodies. So mag-abot ang espiritu ug ang lawas. Ang lawas. Okay. Mo na panahon mag-ilanay, pero di na ta mag-ilanay ito nga kini siya imo ning bana, imo sa asawa. It's all about love na. Love naman tanan, parehas ang tanan gyud pananaw. Pero more or less magkaila gyapon mo. Magkaila. Nawong, no? Magkaila gyud kay it's perfection naman na siya sa imong kinabuhi. Mao na importante kay ang lawas atong atimanon pod. Ipangutanan nako Father kay kabalo bitaw ka sa atong mga pagtuo sa atong mga ginikanan kanang labi na kanang hapit na mamatay. Mura bag sa Tagalog pa sinusundo ba? Nabay mo dool nga oy si mama niya na dinhi si papa. Makitaan man nila espiritu pero di makitaan sa mga ubang tao, no? Tinuod. So that means there must be a reason why nagpakita ni sila. Tinuod gyud. Basig buutan kayong Ginoo nga murabag para di mahadlok ka ato dito para ubanan ka para di mahadlok ba? Ay ka problema. Surrender na lang. Ina na ba? So there must be a reason nga kanigyo ni dool tapos mailhan man. I'm sure you've heard stories like that, no? Sa kadaghan kay. Sa atong mga apuhan, sa atong mga ako to si nanay sa una may sa giduo na iduo na una siya na ako'y nephew katong bata pa siya paborito siyang apo sa akong tiyo. Pagkamatay sa akong tiyo kaning bataan ni makitaan pa niya akong tiyo gyapon. Tinod. Bata na ni ha yung naa si kuan naas lolo nagkuan. So there must be some connection siguro malipay pud ang Ginoo nga we will be one big family celebrating in heaven siguro. Of course mo gina siya ang kalipay sa Ginoo nga magmalipayan ta nga iyang mga anak, iyang mga binuhat ba. Niya mabita na ako bitaw sa inan nga di man sa diha mapasalamat sa Ginoo. Dili man tungod kay nakadugang ta sa himaya sa Ginoo kundi nakadugang sa pagkamalipayon. Correct. Kay ang kalipay mayam to sa padre kung mag-uol ang Ginoo, di na siya Ginoo, kaya nag-uol man siya. Dili man siya mag-uol gud nga tungod kay marabag sa akong bahin ba nga mag-uol ko tungod kay naya ko usa ka pinangga nga wa na Father, sakto gina Father. Mo na akong ngana bita mag-uol ko. Pero di na siya negative nga pagka-uol. Murag pagka-guol sa usa ka amahan. Sa usa ka anak. Nga to sa anak. Alang sa kanak na wa. Mo na nga anang panahon na unta kon makakita bitaw ka nga ang usa ka amahan bitaw nga magmalipayan sa diha nga ikaw magbinutan. Mao sa atong personal relationship sa Ginoo ba? Wa mo gud ta makakita pa na kaupot ka sa tangang level makakita bitaw ni ana or pila pa kakabuk nato ba nga makakita sa mong level nga I consider God as my father and then He would be happy when I'll be doing something that is good. Yes. Sakto gina Father. Agree gyud ko ana. Okay, mao man na say atong mga kakulangan karong panahon na kani isgob na gud basta ang atong gud malipayan ta magulanan ta marabag lahi kay ba gahap one day ka usa no nga day usa ka inahan nga ako gitong kay ang akong sakyanan ba na naklaman natuwing pagyud paita niya kay ako tong gibilin usa ka mekaniko iyan ang sa gibilin niya sa daan. Hangtod naklaman, niya, wa mo kupibaw natuwing. Pagkalagot nga ako, nilibin na ka ng wala tayo kwarta ba? Di, unsay akong gihimo, akong ipresyo pag, di naman mo pakita na ako ang mekaniko. Di, ang inahan lang mo, akong istoryahan. Niya,
Kaya ako masang ina, kung ako ba mga pagmangkon mga pulis ba, mo may Oo. naglagot na siya, ha? Kung Oo, ako oo. di ko ganahan, o doon may tabo ba kay, Oo. bisa pag-unsa, iya kong binuangan, amigo, mga puto na kung Yes, yes, tuhan na. Pero, ako sa ina ko nga, insa sa padre, tabangan lang ka padre para makuha ito imong sakyanan. Sige, salamat kayo niya. 10,000 akong bayaran ng tanan, dagastos, tuwing, tanan-tanan ba, sa mekaniko pa akong isulan. Pag abot ako dito ron, hatag siya sa iyang 4,000 lang, kaya tunga man kami. So, padre, nagwilang kwarta padre, 4,000. So, pagkakita na ko sa kanang kami ito, inahan ba, first time ito na ko nakakita niya. Pagkita bitaw na ko niya, mura ko na kahilakon ba. Ako sa manang ako yung dawaton ni 4,000 ha. Pero iuli ko niyo basta imong anak mo pakita lang ako. Kay di ko ganahan mag-uul, magtanaw ko mag-uul bitaw kasi imong anak. Sa mo lagi pa di. Manang asa akong bahin kung mag-uul gani ang inahan tungod kay ang iyang anak wa bitaw na buhat ug maayo. Mo sa sige po ako makita ang mahal ng inahan nga. Mao na. Mahal ng inahan no si Mama Mary. Yes. Dito noong na ako gibuhat na dautan, mag-uul siya. Or ang atong langit ng amahan, when we do something that is not good, mag-uul siya ba? Mo sa ikaguul sa ginanako, di gina mahitabo ikalipay na ako mga sitwasyon. Naman sa akong bahin aning kamo to pag-ayo nga makapalipay gid sa akong amahan. Makapalipay sa akong inahan. Mo na father ang intimacy nga gustos Ginoo. Oo, mo gina siya ang matag usan na I hope and pray no nga ang matag usan nato tungod kay atong palungan Ginoo man gyapon. Mao na. So daghan salamat no Father. We'd like to thank Reverend Father Eli Suico. Naani siya sa parish sa Guadalupe, one of the biggest parishes in the entire Cebu. That's the total hour for our discussion now on All Souls and All Saints Day, and we touch on other subjects as well. So, ito po ang inyong programang Republika. Ito po si Erik Espina. Palagi po nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat. Maayong gabi kaninyong tanan.